La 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 la. Sa may lingaw na ko ron. Oy, wala mo ko'y lingaw, ani. Lami unta kayo mong dula-dula. Kaso wala ko'y kadula. Kung maskwila po ko, kapoy po kayo maminaw ni teacher. Dukaon na lang ko kay sige istorya. Kapoy kayo sige paminaw. Sige pasulat sa blackboard. Unya ka nang iyang ipasulat kay iyang rabong ipa-istorya sa mo eh. Ipa-answer. May rabayag ka nang iyang pasulat sa mo kay magamit na inagtrabaho na ko po. Ninikadako na nako. Di raba. Wadong rabagyapon sagingan. Ngal sa lagsaging. Hi! May pa mo ato na lang ko sa kunahan na eh. Basi na ako'y makita ang amigo dito. Kadula na ako. Tama. Si Ivan daay. Klaro ni absent yung turon. Kaya absinot kayo to. Ako atoon ba'y kaya basin wala yung papa. Manglaagbi kay magdula-dula. Ivan! Di ka maglaag-laag ka ron ha? Kani absent rin ba ka? Sumukot po daling papay. I-absent nga nito para mulaag. Laag sa imong mata? Mauna rin i-absent ka. Kaya mulaag rin ka. Sige na lang o. Diri na ko sa likod. Magdula-dula. Bantay bita kong lipat-lipaton ko nimo. Diyan ka sa likod. Lagi ay. Diri lagi ko sa likod. Ani, buliyagon kayo. Magtubag-tubag pa. Sa mukha na magkamantag iso boy. Hala na adit si Ivan. Ivan! Uy, taklay! I-absent po dahi ka? Oh, ni-absent ko. Kapoy kay eskwela ay. Ako po kanino, ni-absent dragani ko. Ano si bata ay ko sa eskwelahan dahi kay kapoy kaayoy, sige nagpasulat si teacher. Uy, ang sa may plano na to. Manglaag ta. Nakain papa diha. Na, ayaw lugsaba. Nakansaon man na aron. Musibat. Mao din ay ganahan ako nimo bakit naabog kay diskarte. Isaba. Magdali ba kay maabsent ta? Labi! Ivan! Kung nisang ka magkaniha? Ha? Nisibat na po siguro ka ba? Kanisang ka na po kagkural. Nag-exercise, organic ko ka. Aw, maayo kayo nag-exercise ka. Aya, tig-isibatan yun ko. Kabuya oy. Nakasibat ko ta taklay. Ay gani how di ka mo diskarte no? Sa diri gamiton, ana, gina. Diri gihapon gamiton ni absent mangani ka. Parihara mo ta ni absent. Aw parihapon ta nayaan na. Lahi, malay mo ha. Paaw raman guna ba? Nayo utok. Lahi pa, unsa lang pa plano na to? Dulaan ka ron. Kuan na lang Ivan, magdula tagit bulaga. Ay, kana. Ginaan ko na, bay. Sige sige, tara dito tao. Tara. Tara. Kumpiang bayayang makoyo. Bayang. Ikabal. Kasal lang kayo ka, sige na lang. Et bulaga. Asa man ko mo? Tago ni bay. Ay, dito. Wala sa likod. Bibilang ako ng 1, 2, Hindi ka makitaan diri. 5. Playtime! Dahil ka mo tubag og play, ha? Ay, dan! Naarak ka dari! Basi nasa pikas lubi! Wala gapon! Asa na ka nagtago, ha? Hindi ko makita ni takloy. Ivan! Seb! Ikaw na ako! Kalaw ka! Nakitaan pa sa kuta! Bulaga! Nakatago na kayo! Tago na ko! Bibilang ako ng 1, 2, 3. Ivan! Asa naman itong bata to? Patay si Angkol! Ay! Itugane ko ni siya Ivan para dili ko makasukan! Layo na po ito gilagan bata ba? Kon! Kon! Uy! Takloy! Tapos sa mga diri! Kita ka ni Ivan? Nakitaan man to na ko dito ako! Nagdula-dula! Karoon lang ka! Isibantay ka ha? Saksis! Dili ko mamilog kasama! Letan! Naraday ka sa likod Bulaga! Bulaga! Pa! Si Batron!
dagan gid ay.